Iya, sugod ta. Uy, pusta. Dua ta. Okay. Ay, jis mang kapusta. Ay, sa kay butang sa to. Braha kay. Pagka nila ano, ano makakwarta tarong New Year? Sus, Mao. judoy kwarta ng New Pagkuhan Year. biyan niya ko pang salad. Salad. Alar bitaw. Ako pang ice cream. Yay! Sa, ay, sus. Uy! Tanawa ha? Ganito. Oh, double na siya ha, Oh, queen. oh. Ako daw. Double queen? Nyay ka daog. Waka kuyapi. Ada ka day. Daog siya. Daog ko. Ay, o, Dahil daog. mo, imong kuhan, imong cheese. Ambi na imong cheese. Nana, dada. Gurum ka nga patan jud ko kay. Oh, lagi. Oh, ikan sa Nalan niyo makadaog ko ani kay palit ako ni Red Doors ba. Ay, Doors. Oh. Ah, sigira ka Ako gayon. kay, inig kadaog pa rin ka itong sugala ka ron. Palit ko spaghetti. Dah. Palit ko lechon baboy. Palit ko, ayun ang manok. Uy, eh. nya, kabot Bawal na ang mo manok. kwarta. Imo Ah. ni, madaog ni Nimo. Di sa nakabutog lechon Uy, baboy. Uy, kadaog dito. Kilar ka. Ay, Naon to kisay makadaog na to ani kay. Ako nangwam jud kong kadaog ko ani kay. Tagay ba? kay New Year go resolution. pamugasay lang Kabaw kay na kay si kasanan. kabaw ko na kay si Timil niya. Na pero Ato na hot doon yan si Timin. Si Timil. Para mo ni sa- Oh, alas. oh. Kabaw ko na kay si Ayan. Timil niya. Uy, pildi naman. Ayay. Kuan man niya, dubli, utso. Wala man pwede niya. ka ako daw. Daw Pildi sir. Pildi ko. gapon ko. Kabe. Oh, Ari. yeah. Uy, dubli man ako kay kinsim na kung gihatag nimo. Oh, Ambi na ko sabi. Samliling ato singko. Cheese man. Christine. Oh, Nabala man lagi kang sugal na do nga bangkang bagong tuig Pas do. na. ayaw kay Ah, palihi ni kay pero Tapos, kapalit ta ani og para salad unya ba gabi eh. salad. Nagsugal siya man kay kuan siya kanang Mo uli nata kay ngano atong anak ito. yung anak ko. Ano mo ulit Awan ko man nga. ato gatas. Kadua pa mingari. Duwa pa man mi. Importante na ko ni kay mura makadaog ko. Pamugas man daw niya. ha? Magas ning iya baka dapat siya glitson. Pantay way bugas ini kagabi ha. Sus bugas ang Kung imo. way bugas, wa jud kay premium na ko unya. Way premium. Tanday. Hindi ka tanday. Ako ni Adlo tanday. ko mo tawid tanday. Hindi ka tanday. Importante makadaog ko ani ron. Uy, Ah. queen. Oh, Kay- daog ko. No, Patay no, ka. Queen. Ya, usa ka. Ala nakadaog si Danusoy. Daog ko. Daog na. Si Timil. Si Timil, come again. Si Na mapildi, Timil. mapildi ko ara jud kay wa jud kay datanday. Si Timil, si Timil. Ari mo sa ko atong usawa mo lanas. Pildi na. Oro man ni makadag kuan, suhong sa imong kuan, imong Kadaog kadaugan. niya unto. Atog, isip, gitog. Pagampo lang balik mo sa awa, kaya kadaog na po ko. Bali to pikang to ron. Ikaw malas kitong naunga. Ug imo tong pikhan do. Di ka katanday, nauna. Ito ako ni gyud. Nasuong Ano, akong ano na? akong yam nasuong na. Nan limti na. Oy, alas ay, alas. Hala! Wa na. Sa Alas Duha ka 4. queen o sa Uy, coat. pildi man ko kay queen man niya ha. pildi. Oh, Duha man niya. Oo. Oh. Oh, sakto daog ka daog. ada og yapon ko. Nagpunta na si Timil. Tinagyan na wala. Ano po na po? Yapon na po. Wala sa siya. Pagkalangas kini mo nga. Pata ka daw na pildi na nung kanin noon. Oh, sige, Dito mo dito nga na may. Dito nga bisita imo ha magano tong paspasin na diha. Sam ka. Gagaw nga tugi ka sa lite. Ato sa dayon to kay importante Guys, gid kadaog ko sige, ani atas kay. karon pirmi kadaog ka. Mo ba? Malas kay imong naong oy mari ka ngari. Sugal ngari. Tarong niya dong. Ini kagabi ini mo ka ako yung nagdag-swerte nimo. Gabi man to. Adlaw pa maron. Tapos na lang yung kadong. Bata dito. Oh hi. Alas. Okay, daog Bantay ko. lang. Kadaog ko na rin man. Oh, daog siya oy, queen. Ah, pwede. Kuha niya ha. Alas o, doble. Alas o. Oo. Nya queen imo ha. Balik ka tayo mga asawa kay parang Balik ka, asawa? kadaog ka. Ito marasa gid agi ito. Kaduhan gitong balik niya ron. Maduklan gina ko ni balik katulo ron. Di kay maduklan no. Eh, saksak ko nagmayo kay pro. Saksak Daog na po ba? Daog na po ni Ron. Kaya si Timil yun, pwede yun na Ron. Di kinalan jud ko mo kadaog ni kay. Wala tigil ko adlaw wagod. Ami sa ganan sa mi makadaog sad mi kay. Nga ako ra asawa mo malas ignaw. Pasapa diri. Ayan. Gusto mo kayo. Imo na nang kuon. Natanawa ra Wala. na. Uy, stang. Ya. Sam kadalusoy ko man sige kadaog. Pigil na sad do. Kani ra gid siya mo hinungdan Sa, na. mo ra gina siya hinungdan gid. Siya ra hinungdan ani atong kapildigan. Mao na. Sige makapasapa diri nga. Taro ka sagsaksaksad. Masahang. Itong yam masahang lang. Taro ka Ano eh? Ari na sagsaksaksad. para si Para ako na sa My kadaog. love, we see it through. Daog ko kantam na oy. Kaon na. My love, Kaya we marami see na you pinti through. naman Ade, makapireta na. Kanta ta. Na. Oh. Si Aaron, pila naman yung duwa ano to. Oh, Ano ba ka mo ulit ka?
Di ko muli eh. Nga nung di mo siya uli. Murag, ano naman nagkiki-priority ni mo ang imuhang sugal, ang imuhang anak dito, wala na ni mo gipalabi. Anak, bahala ka. Ikaw bahala sa anak ito. Kaya importante nga, kadaog ko ani akong duwa. May malagas palami-lami, yung uniha-unyag sa kasakit. Ako naman lang puro nga to, di naman lang gani ka mag... mo. Agwantahan na Ano diha. dito? Nga nung Inayin ako anak na ni yung mo, tuyuan. mahirap. Ako nang hugas, di ka manghugas. Di ka mo kapot sa imong anak dito. Ako na sige hugas dito naman, malapag ako niya. Karon na sige kagsugal-sugal diha. Kaya hayagod ni mo. Natural. Ako'y bana ko. Anong mo, lalis-lalis ka na ako diha. Hayagod daw ni mo dong. Ako'y labot kay. Tinakatay. Importante, makadaog ko dari. Ako dito, nagkabuhag og pagkuan. Siyempre, ikaw may inahan. Kaya na sige kagsugal-sugal. Kaya yahay. Daog na sad ka. Di ko mauli lagi. Paso lagi siya. Uli ka o dili. Di ko mauli. Oh, di ka muli. Di ba ka muli? Di ko mauli. Aw, ako uli. Saman, mauli mo di. Dili. Aw, Muli. uli ko. Ikaw, hindi ka muli. Uli tawin mo. Okay. Tapi lamang kasana ni. Low. Nga ako kwarta dre. Low, steg 50? Sige, ako, 150 ko nga. Are re. Wala ba ko sabi? Kwenta. Ambak ng punto. Lambak na tunto. Yate ka. Ayawan. Ay na kung bago. Akurat. Balik. Ate. Sa'yo to. Pelanda asa. Sabi.